Di naman ta magkaklaruhan ni, idol. Siguro hindi mo na makilala to. Kasi kauwi ko palang galing. Kayang tanggapin, di ko kayang tanggapin, di ko kayang tanggapin na mabubulag na. A few moments later. Hindi pa ni lugar diri, no? Oh, nino niyo. Bukid siya, preski kang hangin ba? Kuan ba na siya mag-jogging pon? Kisa bari ka. Ila ka to? Ha? Ato ba? Saan na si? Na si April boy o sa? Mura, anggid-anggid man mati si Idol man eh. Idol! Oh, Dol. Si Idol jo, Idol April. April oy, Idol. Dol. Dol! Dol, klaro pa? Abi usap na. Para kisam ng galo. Sampul may sampul. Si Idol jud lagi. Ah, si ay, unsa man ni? Kinsa man ni? Mura mag Regular? Oh. Noon sa naman hindi. Di naman ta magkaklaruhan ni, idol. Siguro hindi mo na makilala to. Kasi kauwi ko palang galing ng Amerika. Bakit pumayat ka? Eh, nagpagamot ako doon kasi may sakit na ako. Ah, pero wala na kang kanta ron. Hindi ko kayang tanggapin. Bakit, idol? Noon sa naman eh. Hanap-hanap na eh. Hanap-hanap ng paningin ko. Sus, buwan. Hanap na. Bandong na lang tinutukay na tinanig. Ako pa hanap-hanap po. Hindi ko makikita kayo. Ha? Hindi ko makikita kayo. Tangtangan ng imuhang goggles niya. Ang ano na tutulo na may tiil mo? Ha? Tulo na tiil mo. Ano nga? A few inches later. Dol, sampol ko no. Sampol ko na ito mga masterpiece, dol, kung kaya pa ba sa ito ang mga vocabulary niya. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Hindi ko kayang tanggapin na magpunta kayo sa akin. Eternity later. Si Freddy Aguilar to. Oh. Pati magtingog. Ano, mura man ito bagon. Mura buhat ako pamahaw siguro. Ya. Anak ko to. Ang dalipat na dato. Tagaan po kalo. Ya kau. Mana lang na kay ami kay murag wa na rabay suod niya kuha ako kalo na nabi kay idol ra ba ni. Dol, muna lang ko yun, Dol. Kaya pa may concert dito, Dol. Tapos Kamanggahan Uno. Wow! Napa may concert dito niya. Muna lang ko ninyo, ha. Mauna lang ako. Iron. Nay nay lang sig. Arbay tuod. For entertainment purposes only.